na natin ang pako kung may pako dito para ihalo natin sa esda. Murag wala na ipako makuha. Murag wala ipako madaginot. Madaginot di apa di ay. Napay pako di ay madaginot. Madaginot nga madaginot. Nga pako. Okay, para i-half cook na lang dahil ni siya. Eto na, may pako na naman. Eto. Sa susunod na araw, maraming pako dito makuha. I'm sure. Kasi, parang maraming nagtubo. Char. Maraming nagtubo. Ngayon, konti lang ang makuha dito, guys. Kasi walang masyadong ganito. Walang masyadong ganito. Nagkatubuan na silang tanan. Kaya ngayon ang gagawin natin, eto lang, konti lang. Konti lang ihalo natin sa isda. Sabaw. Pako na may isda. Eto pa. Atong daginuton kay para daghan. Tapos may baka, guys, oh. Maldito ra ba ni siya nga baka? Kanina baka. Ito na baka, guys, maldito ito na baka. Ta. Kani nga baka nanungag ni Tata Amay? Maldito din ning buang di ay. De. Maldito na siya nga baka, guys. Ayan, guys, oh. Ayan. Maldito yan na baka. Eto na. Pauwi na tayo. Eto na ang ating pako. Ito lang nakuha ko. Walang masyadong pako ngayon. Gamay ra. Gamay ra nga pako. Dito sa inyo yung ko. Daghan pako dito. Ito na, guys, konti lang ang pako natin ngayon. Kung sana oras. Wala pa ko'y almusal. Ako, guys, talaga, oh. Una na lang ka ng isda, ta. Una na lang nata, no? Kinsa? Half cook lang ito, guys. Kay para lagurot jud siya. Sabaw na. Ito na, guys, ang ating pako. Tapos ito ang ating isda. Naginit na sa tubig kay sabaw na ni nako. Tapos paglagay ko ng pako, half cook lang ang pako dapat. I-half cook lang ang pako para lami siya kanon. Kaya kung lata na siya, wala siya lami kanon. Maunang half cook lang. Sabaw sa kahitsura dani, sabaw na pako.
tapos isda. Diba? Asay tanglad ta. Eto guys, may tanglad. Lagyan natin ng tanglad para lami-lami ang sabaw. Ilunod na nato ang isda. Lagyan natin ng asin guys. Konting asin lang. Tapos, lagyan natin ng bitsin. Tapos, takpan natin ito guys para maluto ang isda. Walay kwanta. Loy ah. Na maglungag utro ta kay gamay ra man ning kanon. Una lang nga dalong ate para makauna mo kay ano magluon sa daghan. Di siya tapos itong lana kay angit. Ako nga plasing nga loy. Ito daw yung plasing siya. Ano siya nagreklamo? Ko plasing mo mo ko nga. Tapos na niya. Muro mo kaya nang tawag itang biling. Tikman natin guys kung anong lasa. Lasang humba. Kulang pa ito guys. Kulang pa. Eto guys, another tilaw. Tilaw-tilawan taan ni guys. Maraglaming kabayo. Ilunod na nato ang pako. Tapos, half cook lang ito kay para lami. Shout out to Kuya LD. Ito na Kuya LD. Ang paborito mong pako. Lamon tayo ng pako. Sige na siya nagpakigol. Ay pakigol karon ko ka. Eto guys, nagbukal-bukal na ang ating sabaw. Sabaw na may pako, isda na may pako. Grabe ang kalayo, murag impyerno. Siga na siga kaayo ang kalayo guys, oh. Siga pasak mata. Di ara guys, ang atong isda nga naay pako. Sakay lami ana no. Lami jud na siya. Lami magay ng pako nga walay sagol kana pa bang na isda, di ba? Ang atong isda nga naay pako. Di ba? Tapos naay paa sa manok guys, oh. Pakapin. Eto na guys, ready to eat na. Ready to eat. Mag-eat-eat na tayo guys. Mag-eat-eat na tayo sa sabaw. Kain na tayo kasi anong oras na? Hindi pa ako nakaalmusal. Tapos, eto ang ulam natin. Eto na mga sis. Lami. Shout out to Kuya LD. Kain tayo ng pako. Masarap ito Kuya LD. Ang pako. Tapos nag-diet ako. Ubusin ko to lahat. Char. Ito lang. Ito lang. Para rin ito mamaya sa tanghalian nila. Yan lang. Ito kainin ko. Ito ang nag-diet. Nag-diet. Diet na diet daw. Half cook lang ang pako.
Lami. Mm. Eto guys, kain tayo. Kuya Elde, eto, shout out sa'yo. Ito ang pako, oh. Mm. Sarap, sarap. Mm. Wala na kasing kanin. Tapos, nagsaing si Alshel. Bawagan na sa baboy. Samay sa kaldiri na chel. Eto guys, tapos na akong kumain at nabusog ako. Maraming salamat talaga sa grasya nga gihatag kanunay. Lakwa sa to yung kwanto di. Kuasa ang trapo palihog dito. Trapuhi, kaya nahugas na ko. Naglayas, didi. Nag-istorya si LG. Didi. Hoy, hala! Ang marang na naman. Kain na naman tayo ng maring. Daot na pud siya. Daot na pud tik. Di ba sa nagsuon dito? Dani tabaling. Dool. Dani ka pikas bintoy. Nakain tayo guys. Ay, ni Queenie. Cici, agpas. Agpas, tabalan ito Dani din. Mahulog ng bata na nasad. Nanghugas mo sa inyong kamot, wala? Hugas ko. Gapon? Ito. Terus gawin na? Kaon ka, Enje? Kaon ka? Sige tayo ka, Enje, ha? Maro sa di si Enje, oh. Di gusto niya labunon tanan. Naali na ni Ante, ni Marang, oh. Biskot, gipas-pasan, manilingling, ah. Na. Na lang na nilingling. Siningling kay. Kuha gamay, oh. Ilang kamot, limpyo kayo? Ala, nagkaon na si Enje. Taning ay dayon. Karasam ka pa mas ganina? Wala na, nahurot na. Hurot na MJ. Wala na, hurot na. Isupot tuwan at sa